Maayong adlaw mga igsuon o mga higala sa kung diin ka man karon nga iglesia, maayong buntag sa matag usa. Ug igsuon ang atong pagahisgutan karon nga video mao ang exclusive para sa mga bana. Daghang kitag nahibaluan ang atong mga asawa, kanunay silang pagatuon, may tungod sa pulong sa Ginoo kung saon nila pagatiman sa ilang mga anak ug may tungod usab sa atiman nila sa ilang mga bana. Pan kita nga mga bana, angay usab nga magtuon o angay usab kita nga masayod sa kung unsa ang atong papel o atong katungdanan isip bana sa atong asawa o papa sa atong mga anak. Ug igsuon mo atong topic karon. Pagahisgutan nato ang may tungod sa mga bana ug muhangyo ko sa inyo nga dili kita magkatawa o magjuk-juk may tungod ni ini nga tema o topic apan magsineryoso hinuon kita sa pagtuon kay kini nga tema importante kaayo nga mga pagtulunan alang kanatong tanan kita nga mga bana ug dili gid angay nga atong himuon nga binuang lang kay seryoso man ug unta ang matag usa nga bana nga makakita niini abrihi ang imong hunahuna ug kasing-kasing ug dawata sa kun unsa ang angay nga makaapaambit diha kanimo. Kitang mga lalaki sa pagtuo o mga men of faith ug ang kadaghanan kanato mga minyo na ug siguro nga ang matag usa kanato mo'y atong gusto nga maayo kita nga mga bana. Basin mo'y atong mga gipangandoy siguro gid kana ang matag usa kanato nga naa na sa kaminyuon ang matag usa ga pangandoy nga mahimo nga maayo nga bana ug bisan man usab ang atong mga asawa ga pangandoy sila nga kita nga ilang mga partner mahimo kitang maayong nga bana ug sa atong anak usab mahimo kita nga maayong nga papa ug siguro nga gusto natong tumanon ang tanang hiyas sa usa ka Dios nunya bana. Ug para nga makapadayon kita niini ug atong madiskubre sa kun unsa ang gusto sa Dios para sa matag usa kanato nga mga bana, magbasa sa kita sa mga bersikulo may tungod sa pagkabana. Kay diya kita karon maghisgot, magsugod para nga atong maaplikar sa kun unsa ang gusto sa Dios para sa matag usa. Para nga mahimo kita nga maayo nga bana. Ubasa kita sa Efeso kapitulo 5 bersikulo 22 hangtod sa 33. Diya sa ang Biblia Cebuano version o guys kut kini may tungod sa bana ug asawa. Mingon siya sa bersikulo 22, kamong mga asawa kinahanglang magpasakop kamo nga masinugtanon sa inyong kaugalingong mga bana sama ngadto sa Ginoo. Mao'y sulat ni Pablo ngadto sa taga-Efeso nga mao'y gusto sa Dios para kanila o dili lang para kanila bisan usab sa atua nga mga tumutuo. Diya sa 23 kay ang bana mao ang ulo sa asawa. Sama usab nga si Kristo ulo sa iglesia. Siya mao ang manluluwas sa lawas, sama nga ang iglesia masinugtanong nagpasakop kang Kristo sa ingon usab ni ana ang mga asawa kinahanglang magpasakop nga masinugtanon sa ilang mga bana sa tanang paagi. Nagsulti lugar ang Dios pinaagi sa pagpasulat niya kang Apostol Pablo nga mao kini ang maayo nga panag-ingnan maayo nga buhaton para mahimo ka nga maayo nga bana. Hinumdumi ang bana mao ang ulo sa asawa, so sama usab nga si Kristo mao ang ulo sa iglesia. O sama sa gisgutan dinhi nga ang iglesia kinahanglan niya magpasakop kang Kristo nga masinugtanon ug mauman usab sa mga asawa. 25. Kamong mga bana higugmaan ninyo ang inyong mga asawa. Sama nga si Kristo na higugma sa iglesia ug mitugyan sa iyang kaugalingon alang kaniya. Aron iyang balaanon siya sa mahinluanan niya
Siya pinaagi sa paghugas kaniya og tubig pinaagi sa pulong. Aron nga sa iyang atubangan ang iglesia ikahalad diha sa iyang katahom. Walay buling o kunot o bisan unsa nga saman ini. Aron siya mahimong balaan og dili masaway. Sa ingon usab niini, ang mga bana kinahanglan mahigugma sa ilang kaugalingong asawa, ingon nga ilang kaugalingong lawas. Ang nahigugma sa iyang asawa, nahigugma sa iyang kaugalingon. Versikulo 29, kay wala gay tao nga nagdumot sa iyang kaugalingong lawas, kundili magpakaon hinuon niini ug mag-amuman niini sama sa gibuhat ni Kristo alang sa iglesia. Kay mga bahin man kita sa iyang lawas, tungod ni ining maong hinungdan, ang lalaki mobiya sa iyang amahan ug inahan ug makig-usa siya sa iyang asawa ug silang duha mahimong usa ka unod. Kini usa ka dakong misteryo, apan ako nagsulti mahitungod kang Kristo ug sa iglesia. Hinuon, alang sa matag usa ka lalaki diha kaninyo, kinahanglang mahigugma gayud sa iyang asawa sama sa iyang kaugalingon ug ang asawa kinahanglang magtahod sa iyang bana. Na nakita nato dinhi ug nasusi nato kung unsa ang patakaran may tungod sa Kristohanong bana para sa iyang asawa. Mga igsuon, ato kining hisgutan ang kada bersikulo para nga mulugdang ug makakunik kita mahitungod sa hisgut niini nga mga pulong sa Dios nga bag-uhay pa lang nato gibasa. Diya sa bersikulo 22 hangtod sa 24, ang disenyo sa Ginoo alang sa kaminyuon, mutahod ug musunod ang mga asawa kanato nga mga bana. Ug kita nga mga lalaki, kita maoy ulo sa atong mga asawa. Sa ato pa, tungod kay ang mga bana mo'y ulo sa pamilya o ulo sa mga asawa, ang lalaki mao'y gipagbuot sa Ginoo kung unsay buhaton sa iyang pamilya. Kay naaman sa iya ang katungod sa pag-atiman o sa pagdumala sa iyang pamilya kay siya man ang ulo. Kita nga mga lalaki. Apan maayo kung magsabot ang magtiayon kung naa sila'y desisyonan. Pananglita na ay mga dagko nga mga plano nga gikinahanglan ang matag usa nga muhatag sa iyang hunahuna sama sa asawa o sa bana. Mas maayo kung magsabot ang kada usa. Mupahayag ang asawa sa kung unsa ang iyang hunahuna, mupahayag ang bana sa kung unsa ang iyang hunahuna. Ug unya kung mauyunan na nila kung unsa ilang buhaton na mauna kadto. Kay gisabutan man sa ato pa ang mga desisyon alang sa pamilya maayo kung masabutan ug mauyunan sa magtiayon ug dili kay igo lang gamandar ang lalaki. Dili lugar tungod kay ikaw ang lalaki, ikaw ang ulo sa pamilya, dili tanan imo nga desisyon na lang, dili man. Kay hinumdumi, ang imong asawa, gipanalig sa Dios diha kanimo, ug mas maayo kung makagsinabta na ang matag usa. Apan mga igsuon, kung dili magkauyon ang desisyon sa magtiayon kay daghan mga panahon, naagay mga desisyonanan nga lahi ang desisyon sa asawa ug lahi sad ang desisyon sa mga bana ug dili gani pakadesisyon ng asawa sa kun unsa gid ang maayo nga buhaton ninyo. Busa kinahanglan nga mosunod ang babae sa iyang bana ug mo'y tumanon ang desisyon sa bana. Kinahanglan niya mobarug ka ikaw nga lalaki kun unsa ang angay nga buhaton tungod kay ikaw man ang bana. Kung muabot sa panahon o sa punto nga bisan ng imong asawa dili makadesisyon o wala mo insakto nga desisyon, may tungod ana nga butang o may tungod ana nga mga plano, kinahanglan makauyon ang asawa ngadto sa iyang bana. Ang atong kaminyuon balaan man ug importante gayud kay anino kini kang Kristo ug sa iyang iglesia.
Si Kristo mao'y bana ug kita mao ang iglesia ug kita ang asawa ni Kristo. Sama nga si Kristo mo'y ulo sa iglesia, kita usab nga mga bana mao'y ulo sa atong asawa. Ug sama nga gatahod ug gasunod ang iglesia kang Kristo, ang mga asawa usab kinahanglan niya magtahod ug magsunod sa ilang mga bana. Sa ato pa diya sa bersikulo 25 hangtod sa 27, ang atong pagigugma sa atong mga asawa kinahanglan nga sama sa pagigugma ni Hesus kanato. Kita nga iglesia gikumpleto ni Hesus sa tanan. Una, iya kitang giluwas, dayon iya kitang gatimanon matag adlaw. Matag adlaw sa atong kinabuhi si Hesus man mo'y gatimana kanato. Ug dugang pa, adunay balay nga iyang gabuhaton alang kanato dito sa langit. Ug gani diya sa gipadayag atong nasusi ug mabasa ang nga sobra kanindot ug katsada kini nga giandam ni Hesus para kanato. Ug dayon sa unahan hatagan kita og bag-ong lawas sa unahan niya panahon. Ug ihatagan usab kita sa kaluwasan nga walay katapusan ug hatagan pa kita niya og mga premyo kung ato na siyang makita sa unahan. Mga igsuon, gikumpleto kita ni Kristo. Ug ang iyang gigasto aron maatuak kini mao ang iyang kaugalingong lawas nga iyang gisakripisyo alang kanato. Busa kita nga mga bana kinahanglan nga isakripisyo usab nato ang atong kaugalingon para sa kaayuhan sa atong mga asawa ug sa atong mga anak, susama man usab sa gibuhat ni Kristo para sa iglesia. Siya ang maayo nga panag-ingnan para nga mahimo kita nga maayo nga bana ug mahimo nga maayo nga papa para sa atong mga anak. Kinahanglan nga atong higugmaon ang atong mga asawa nga sama sa pagigugma ni Hesus kanato kita nga iglesia. Si Kristo mao'y atong modelo ug kinahanglan nga siya'y atong sundon. Kung mangandoy kita nga mahimo nga maayo nga bana ug mahimo nga maayo nga papa, kinahanglan magsunod kita kaniya sa kun unsa ang gusto niya nga ipabuhat kanato nga mao ang ulo sa atong asawa ug ulo sa atong pamilya. Ug diha sa bersikulo 28 hangtod sa 30, kita nga mga bana kinahanglan nga atong higugmaon ang atong mga asawa nga sama sa atong paghigugma sa atong kaugalingon. Mga igsuon, siguro makaingunta nga ang atong kaugalingon gaatimanon nato, atong gaipakaon, atong gailisan, daghan atong gabuhaton para sa atong kaugalingon. Ug mao usay gusto ni Hesus nga atong pagabuhaton sa atong asawa, kay ang atong asawa ug kita usa ka lawas diha kang Kristo. Kay gibuhat kita ni Hesus nga usa ka lawas. Usa ka lawas. Kung atong mahinumduman dinhi sa kalibutan, diha sa mathematic nga kahimtang, 1 + 1 = 2. Pan sa atong nga kahimtang diha sa espirituhanon, 1 + 1 = 1. Usa sabta kini nga gusto ipaabot ni Hesus sa matag usa kanato. Ikaw ug ang imong asawa usa. Usa dili mahimo nga tumanon nimo ang imong gusto, ikaw nga bana ug ang imong asawa pasagdan nimo. Kay dili makita ang pagkahiusa ninyo. Hinuon siguro makita nga duha gihapon kamo. Ug dili kini mo'y gusto ni Hesus nga makita sa matag usa ka kaminyoon. Ang akong pangutana mga igsuon, unsaon sa usa ka bana pagdala sa iyang pamilya aron iyang matuman ang kabubuton sa Ginoo? Siguro na ay mga kalibog sa atong mga hunahuna nga unsaon ka nako nga pamaagi nga mahimo ko nga maayo nga bana ug mahimo ko nga maayo nga papa sa akong mga anak. Mga igsuon, kini nga atong gahisgutan karon kinahanglan
nga ato gayong ikinasingkasing kay usa kini ka pinakaimportante nga trabaho sa mga bana. Mga tambag kini nga kinahanglan atong ipabarog diha sa atong kaminyuon alang sa kalambuan sa atong kaminyuon ug aron atong mahigugma ang atong mga asawa nga sama sa atong paghigugma sa atong kaugalingon. Isgutan lugar nato kini nga mga tambag nga siguro nga kung imong i-apply sa imong kaugalingon makita ang imong pag-uswag ug siguro sa hinay-hinay makita ang imong maayong pagkabana ug mahimo ka nga maayo nga papa sa imong mga anak. Hunahunaa ang imong kaagi uban sa imong asawa. Gikan sa ulitaw pa ka ug sa panahon nga dalaga pa ang imong asawa. Nga ayha ka pa nahigugma sa iya. Siguro imong numduman ang mga panahon nga wala pa mo maminyo. Katong mga panahon nga ayha pa nimo siya gasination kung unsa ang iyang kinaiya ug siguro nga gwapa kaay siya adto nga panahon ug nainteresado ka sa iya ha. Hinumdum mo kini. Unya iya kang gisugot ug unya nagpaminyo siya kanimo. Gisalig niya ang iyang kaugalingon diha kanimo ug nalipay kamo pag-ayo. Ug hangtod karon niya panahona nga naminyo na mo naa na mo'y mga anak ug dayon ang imong asawa gahago alang sa imong kaayuhan ug alang sa inyong pamilya. Hinumdumi kini pag-ayo. Ang imong asawa, tao man, sama parehas nimo. Aduna siya'y kalag. Aduna siya'y mga balatian. Mga bation sa lawas o bation sa kasing-kasing. Aduna siya'y mga kinahanglanon. Kay tao man. Mga kinahanglanon sa lawas o kinahanglanon usab sa kasing-kasing. Ug aron kanunay maayo ang inyang panghuna-huna ug pangisip kinahanglan nga mabatian niya kanunay ang imong gugma ug mga pagdasig kaniya. Moy maayo nga buhaton kita nga mga bana. Permi nato dasigon ang atong mga asawa, permi nato ipakita ang atong gugma diha kaniya ug sama sa mga kinahanglanon niya. Mas maayo nga maniguro kita nga bisan usahay na ay lisod nga kahimtang mas maayo kung makapakita nato diya kaniya ang pagkaimportante niya isip asawa. Dili maayo kung igo ra nato ipapalong ang atong mga asawa tungod kay dismayado siya. Bugat kanunay ang iyang dughan ug iyang mabati nga dili siya kaayo importante kanimo. Mga bana, kung nani ang imong mabuhat, dili ka makadahom nga maahimo nga maayo ang imong asawa. Usay makaingon ta, siguro na ay mga bana nga daghan niya, ang akong asawa, daghan kay siya kulang para kanako. Pero ang pangutana, nabuhat basab nimo ang imong katungdanan isip bana para sa imong asawa. Kay basin, mas daghan ka gipangandoy para sa imong asawa pero diha di ay nagkulang og dako sa imong nga bana nga wala nimo ma-apply ug hangtod nga ang imong asawa dili mao ang iyang napakita diha kanimo. Usa ang imong pagigugma sa imong asawa importante kaayo. Kung naa kay mga kulang sa imong pagdala sa imong asawa, okay ra. Kay dili lagi kita perpekto nga bana apan mas maayo nga dili kita kontento hinuon gapaniguro kita pagbag-o para nga mutubo ang atong pagpuyo uban sa atong mga asawa. Ug ayaw kaulaw kung naa pa kay kulang ngadto sa imong asawa apan kana nga kulang ilha ug pagtubo ug pabag-o. Ilha kung unsa ang mga kulang nimo para sa imong asawa. Ilha kung unsay kinahanglanon sa imong asawa. Ilha kung unsa ang angayan nimong buhaton para nga ang gugma magpadayon og mas mahimo
ang imong asawa nga mas maayo ug mahimo kasab nga maayo nga bana diya sa imong asawa ug mahimo nga maayong papa sa imong mga anak. Kini karon niya kaamulan nga atong gahisgutan basin makatabang kini kanimo aron mahimo ka nga maayo nga bana ngadto sa imong asawa ug maayo nga amahan ngadto sa imong mga anak. Maoy disenyo ug plano sa atong Ginoo alang sa matag usa ka nato nga mga bana ug amahan. Hinumdumi kini nga pulong sa Dios nga bag-o lang nato gibasa. Ani ang mga tambag alang kanimo o alang kaninyo gikan sa usa ka tawo nga 40 na katuig ang iyang experience sa pagkabana. O gusto niya nga makapaambit kini kaninyo bisan man usabin ni kanako. Nakapasalamat gid akong dako may tungod niini nga tawhana nga 40 na katuig ang iyang experience sa iyang pagkabana. Una, matud pa niya, pakig-istorya pirmi sa imong asawa ug kanunay siya tagda. Maayo kaay kini nga gabuhaton. Usa kini ka importante kaayo nga pamaagi. Tuguti ang imong asawa sa pagpakig-istorya kanimo kutob sa iyang gusto. Matag adlaw o paminawas siya og tubaga usab. Ang mga lalaki na ay mga lalaki nga dili maayong maminaw. Murag pirmi nila gusto nga sila mo'y paminawon apan ang ilang asawa dili nila gusto paminawon. Ang una niya nga tambag mas maayo kung makig-istorya kita sa atong mga asawa. Pinaagi ni ini mahimo kamong suod kung kanunay kamo mag-istoryahanay o pinaagi sa inyong pag-istorya kanunay makag tinabangay kamo sa pagplano alang sa inyong pamilya o sa inyong mga kinabuhi. Kung wala ninyo ni kabuhat karon nga mga minyo na o basin gani makag-istorya mga pila ra ka minuto, balikan na sad paghunahuna sa panahon kadtong gapanguyab pa ka nga dili gani ka gusto nga malayo gikan sa iyaha pila ka oras. Ang isa ka oras murag isa na kaadlaw, isa ka bulan, murag isa ka tuig. Karon nga asawa na mo, buhata kini pagbalik. Sa tibuok adlaw ang imong asawa diya sa inyong balay kay siya mao ang naa sa panimalay. Ilabi na sa panahon niya gagmay pa ang inyong mga anak. Siya mo'y gaatiman, gatrabaho sa panimalay, ug ang imong asawa gahulat sa imong pag-uli, ug kinahanglanon niya nga maka-fellowship uban kanimo kung makauli na ka. Mo'y iyang hunahuna, ug mo'y iyang gusto ang mga asawa nga pag-uli sa bana, makag-istoryahanay, makapangumusta, kung unsa ang nahitabo sa imong lakaw, ikaw nga bana, ug dayon ikaw sab nga bana, mas maayo kung makapangumusta usab sa imong asawa. Ayaw pakyasa ang gidahom sa imong asawa, pinaagi sa wala pagtagad kaniya. Unsa nga pamaagi, unsa nga rason nga dili nimo matagad ang imong asawa. Usahay kung ritso ra ka mo higda. Dayon usahay, mas palabihon nimo ang pagtan-aw og TV. Paborito nimo nga salida. Paborito nimo nga pareha sa basketball nga mga naanada nimo nga imong gatan-awon diya sa TV nga murag lisod absinan o lisod nga ipapalta kaysa maayo unta nga panahon niya pagpakig-istorya sa imong asawa. Mga igsuon, mga bana, ayaw singkahi kasuki ang imong asawa ug ang imong mga anak. Apan pugni ang imong baba ug istoryaha ang imong asawa ug imong mga anak sa tarong ug relax nga pag-istorya aron makapagiya kamo sa Ginoo sa tanan ninyong mga kinahanglanon. Ayaw sawaya ang imong asawa. Apan dasigon hinuon ug lig-unon aron imong madala diha sa espirituhanon nga pagkaputli ug pagkabalaan. Kung imong singkahan ug sawayon, giunayran nimo ang imong kaugalingon. Wala man nimo maatiman hinuon, gidagmala nimo ang imong kaugalingon. Ayaw liba ka ang imong asawa.
apan labani siya og panalipdi sa tanang panahon. Bisan ang imong mga anak, kung aduna siya sayop, tudloi siya sa maymay nga pagtudlo, hinay nga pagtudlo, ug tabangi siya sa paggamit sa kaalam nga gikan sa atong Ginoo. Mga igsoon, sama pareha sa ako o di lang kini para sa ako, bisan siguro sa inyo usab nga mga gatan-aw niini. Ang dali kay nato usahay mabantayan mahitungod sa sudan nga atong ipaluto, na ang atong asawa na niguro sa pag-andam, sa panihapon, nga unta kita nga bana malipay. Ang ato usahay nga buhaton, kung makauman na siya luto nga iyang iserve sa ato para sa panihapon, o kung naatay ka pangitaon makaingunta nga dili maayo ang iyang giandam, mas dali ta makabantay. Naay kulang ani nga pagkaon, dili ni nako ganahan, pero wala gani ta makapasalamat sa iyang gibuhat para sa tua. Wala ta maka-appreciate sa iyang gibuhat para kanato. Hinuon mas dali nato nabantayan. Siguro kulang og asin, kulang og bitsin, dili ni maayo nga pagluto para sa ako. Dili maayo nga gabuhaton isip bana para sa imong asawa. Unta ang maayo nga gabuhaton, pasalamati siya sa kung unsang iyang gibuhat para kanimo og dayon. Kaingon ka nga maayo ang imong gibuhat, lami man nga sudan, pero mas maayo kung sa sunod inani. Maayo nga pagpakita ug pagdasig ug gugma para sa imong asawa. Ayaw liba ka ang imong asawa, labani siya, di ba? Ayaw sultihi ang imong asawa nga wala siya trabaho. Unay pinakadako ug daghan kay dinhi sa atong panahon karon nga murag kasigi na nato kapaminaw ng pulo nga ang asawa walay trabaho ug ang bana mao'y gatrabaho ay. Pero hinumdumi ang kahimtang sa asawa lisod kaayo. Tibuok pa ni malay iyang trabahoon. Naapa ang mga anak. Ug kada adlaw mao kini ang iyang gabuhaton. Ug wala siya income, mo'y usahay atong madungog. Ipalayo gid kini sa imong baba, ikaw nga bana. Disenyo baya og plano sa Ginoo ang imong asawa magatiman sa inyong panimalay. Ug magatiman sa inyong mga anak. Ug manudlo sa inyong mga anak. Mo'y disenyo sa Dios para sa mga asawa. Dako kini nga panalangin kanimo kung kontento ang imong asawa sa pagtuman niini nga importante nga katungdanan nga gipiyal kaniya sa Dios. Angay nimong ikapasigarbo ug angay nimo nga daigon kung ang imong asawa mao kini ang iyang focus para sa inyong pamilya ug sa inyong mga anak. Mas maayo alang kanimo kung kugi ang imong asawa sa pag-atiman sa inyong panimalay ug sa inyong mga anak ug malipayon sa pagbuhat niini kaysa mga ambisyon hinuon siya nga manarbaho ug mangita og kwarta ug iyang mapasagdan ang inyong panimalay ug laing tao ang mupadako sa inyong mga anak. Mga bana, tanawa ang inyong palibot, ang inyong silingan, lisod kay nga kahimtang, di ba? Daghan mga asawa nagtrabaho abroad, nagtrabaho kay naalagi usahay mga bana nga muingon sa ilang asawa nga wala kay trabaho. Mas maayo nga makakita sad kag income para nga makatabang-tabang sa galastuhan. Pero igsuon hinumdumi nga ang plano sa Dios para sa asawa muatiman sa imuha, muatiman sa panimalay ug muatiman sa inyong mga anak. Dili unta sila mga ambisyon sa pagbiya gikan kanimo sa inyong mga anak o sa inyong panimalay kay dako gid kay kulang kung mahitabo kini. Mga bana, paghago aron imong makumpleto ang inyong panimalay sa tanan nga mga kinahanglanon gikan sa bisti, pagkaon, mga gamit sa balay, pag-eskwela sa imong mga anak ug ang tanan gayud nga kinahanglan sa imong pamilya. Ikaw man nya bana mao ang mangita niini para nga
mapalit kadtong tanan nga mga butang. Basin makatabang ang imong asawa diha sa uma, kung naamoy uma, o diha sa uban nimong trabaho, basin na ay mga panahon nga makatabang siya, o basin usab dili makatabang tungod kay busy siya sa inyong panimalay o busy usab sa inyong mga anak. Apan kini imo man nya katungdanan, dili man katungdanan sa imong asawa. Ikaw nga bana ang pagkumplito sa imong asawa o sa imong pamilya nga sama sa gibuhat ni Kristo nga gikumplito niya ang iglesia. Mao ang maayong panag-ingnan para nga mahimuta maayo nga bana. Isakripisyo ang imong kaugalingon alang sa imong asawa o sa imong mga anak. Mga igsoon, mubasa kita ni ini nga bersikulo diya sa 1 Timoteo kapitulo 5 bersikulo 8. Kung unsa ang pagtan-aw ni Pablo para sa mga bana nga wala mo atiman sa ilang pamilya ug gipasagda nila ang ilang pamilya. Pasaw nato kini kay maayo kini nga tambag para sa kada usa kanato. Matod pa sa bersikulo 8 kapitulo 5, kung adunay tao nga wala magsangkap, sa ato pa wala magkumplito, wala magasto, wala magsakripisyo para nga mapalit niya ang gikinahanglanon sa iyang pamilya. Matod pa dinhi ug kung adunay tao nga wala magsangkap alang sa iyang mga kadugo, ilabi na sa iyang panimalay, siya naglimod sa iyang pagtuo ug labaw pa siyang dautan kaysa dili magtutuo. Sa ato pa, mao kini ang pagtan-aw sa Dios para sa matag usa nga tawo nga wala manumbaling sa iyang pamilya o wala niya gikahatag ang kinahanglanon sa iyang pamilya. Kung magtutuo ka ug dayon ang imong ginabuhat, dili parehas ani nga gisgutan nato diha sa Efeso kapitulo 5 bersikulo 22 hangtod sa 33, mas dautan ka pa kaysa dili magtutuo. Mga igsuon, unta atong mahinukluban o atong mahunahuna kung unsa ang maayo nga bana diha sa Kristohanon niya kahimtang. Di ba? Ayaw ipalabi ang imong mga barkada kaysa imong pamilya. Kay kinahanglanon ka kaayo sa imong asawa. Mga bana, gikan sa trabahuan, pag-abot, muilis, mugawas dayon sa balay, mangita sa barkada, hangtod niya mas mabibo pa siya kaysa iyang barkada kaysa iyang pamilya. Dili gali makag-istorya sa iyang asawa. Dili makag-istorya sa iyang mga anak. Mas palabion niya ang barkada. Mga bana, kinahanglanon ka kaayo sa imong asawa. Kana nga panahon, makakalasman, makakurap sa inyong panahon ngadto unta sa imong asawa o sa imong pamilya. Bantay ang imong pag-inom kauban sa imong mga barkada. Paglingaw-lingaw uban sa imong mga barkada, kay makakawat kini og panahon gikan sa imong pamilya ug mahurot pagid ang kwarta nga kinahanglanon sa imong pamilya. Mao gid kini mahitabo kung mas daghan ug dako nga panahon ang imong igasto para sa imong barkada kaysa imong pamilya. Nasayod kita kung unsa ang mabuhat sa mga bana kung diya kita sa mga barkada samot na kung makainom na, di ba? Nga palit og bisan unsa ang gusto, naapay pulutan o daghan pa hangtod niya mga 1 ka oras, 2 ka oras, 3 ka oras, muli dayon ka sa imong pamilya, nalisod ka, di ba? Makasingka ka sa imong asawa, makasingka ka sa imong anak, ug dili maayo ang mahitabo kung mas ipalabi nimo ang imong barkada. Mga bana, pagbibo ka uban sa imong pamilya o pagplano sa mga bonding time sa pamilya aron masuod nimo pag-ayo ang imong pamilya. Hinumdumi mga bana
nga bahandi ang imong asawa ug ang imong mga anak nga gisalig sa Dios diha kanimo. Ug para kanako dako gyud nato nga tulubagon sa Ginoo pag-abot ugma sa unahan niya panahon. Kung ang atong asawa o ang atong mga anak wala nato sila kaatiman. Ug wala nato sila kadala sa insakto. Dinhiman kanato nga mga bana ang pagpanubag ngadto sa atong Dios. Hatagan nato sila insakto nga panahon ug magbibo kita uban kanila. Pag tinabangay kamo sa imong asawa sa pagtudlo sa inyong mga anak, aron inyo silang mapadako diha sa Ginoo ug makabaton sila sa maayong mga kinabuhi sa ilang pagdako. Pagbasa kauban sa imong mga anak, sa imong pamilya, gikan sa pulong sa Dios matag adlaw. Maayo kini nga pundisyon para sa pagtubo nila diha sa espirituhanon niya kahimtang nga mas mahigugma sila sa pagtuon sa pulong sa Dios ug magsugod kini inaagi kanimo nga bana ug hinay-hinay mahingkod diha sa pagtuo nga wala sila'y kulang. Buhaton nato nga mga bana, ayaw dapati ang imong asawa apan natagi siya og taas nga bili ug ampingi. Isip prinsesa sa imong kinabuhi. Nangandoy ka nga bana nga mahimong hari, prinsipe, pero wala gani nimo buhata ang imong asawa nga prinsesa. Naunsaan pagkahitabo ana? Mao kini ang maayo kaayo nga gipaambit sa usa ka bana. Para kanako maayo nga papa nga akong naila. Ug dako gid kaayo siya nga panalangin para kanako nga kamulo pa ga paniguro para nga mahimong maayong papa ug maayo nga bana sa akong asawa. Ang tinuod mga igsuon, 14 pa mi katuig sa kaminyoon sa akong asawa. O ang kuno nako nga dili sad ko perpekto nga bana. Ug makapasalamat gid ako sa akong mga naila ug akong nahimamat nga mga master na diha sa kahimtang sa kaminyoon ug mas gipanalanginan pag-ayo kung saon nila pagdala ang ilang pamilya sa maayo nga paagi. Ug para kanako maayo sila nga awatan, mas maayo kung buhaton nako. Ug unta bisan sa inyo nga gatan-aw karon, panid-i, tan-awa ug susiha kung unsa ang gusto sa Dios para sa imong panimalay, para kanimo nga ulo sa inyong pamilya, ug maayo nga papa, maayo nga bana sa imong asawa. Basahon nato ang 1 Pedro kapitulo 3 bersikulo 7. Dahil sa Kolosas kapitulo 3 bersikulo 19 may tungod sa dili maayo nga buhaton sa bana. Matod pa dinhi, kamu usab nga mga bana, sa dihang magpuyo kamo uban sa inyong mga asawa sumala sa kahibalo, ingon nga siya binuhat nga huyang kay kanimo. Susiha ang atong mga asawa, mga huyang man, mga maluya sila nga mga gipanalig sa Ginoo kanato ug unta ato kining makita ug masusi. Pasidunggi siya ingon nga isig ka manununod sa gasa sa kinabuhi aron dili kababagan ang inyong mga pag-ampo. Susiyo nato ang atong mga asawa. Dili nato sila dapatan mga huyang sila nga gihatag sa Ginoo kanato nga angay at timanon. Angay nga dasigon, dayigon, kay sila nga gihatag sa Dios. Importante kaayo nga nakakumpleto kanato nga mga bana. Ug diha sa mga taga Kolosas kapitulo 3 bersikulo 19, mga bana, higugmaan ninyo ang inyong mga asawa ug ayaw ninyo sila daug-dauga. Diba? Kay daghang mga bana karon nga dili lagi nila gakapansin kung unsa ang gusto sa ilang mga asawa. Hinuon gahimon nilang pangtimbag. Ug dili nila gakakita sa kung unsa ang angay nila nga buhaton para sa ilang mga asawa. Unta, kung mao kini ang imong gabuhaton na
pangayag pasaylo sa imong asawa. Ug pagsaad ug paniguro nga dili na nimo kini buhaton para nga mahimo ka nga maayong panag-ingnan sa imong mga anak. Mga igsoon, una-una pag-ayo. Nga kung unsa ang makita sa imong mga anak, diya kanimo. Kung lalaki ang imong anak, makadahom ka nga sa sunod nga panahon nga siya sa maparihas kanimo nga bana, makaminyo siya na mausab iyang buhaton sa iyang pamilya. Kung dili ka gusto nga awatan sa imong anak, sa unahan niya panahon nga siya magkapamilya, kung mahimo, magpagiya, magpatabang kita sa atong Ginoo para nga mahimo kitang maayong nga pamilya ug maayong nga papa, maayong nga bana. Sa ato pa ipalayo ang kaisog gikan sa imong kasing-kasing. Palayo kini hinuon pag malumo. Ug sabta nga makauulaw alang sa bisan kinsa nga lalaki ang pagdapat sa iyang asawa ug usa kini nga gidili nga buhaton ngadto sa mga anak sa Ginoo, di ba? Kung nag-ingon ka nga anak ka sa Ginoo, tumutuo ka, ayaw buhata ang pagdapat sa imong asawa. Kung pananglitan na dapatan na nimo ang imong asawa, makapila ka higayon. Siguro imong naanadan. Ayaw hugnua karon ang imong kasing-kasing sa pagkadungog nimo niini nga mga pagtulunan o mga tambag. Apan pagdesisyon karon nga mangayo ka og pasaylo kaniya sa imong pag-uli ug gikan karon ayaw na buhata ang pagdapat kaniya. Unta mo desisyon ka nga dili na nako ni buhaton, dili na nako ni usbon ug mangayo kag pasaylo. Kung naay sayop ang imong asawa, pakigistorya kaniya aron matulid ug ayaw pasagdi, ayaw sa waya, ayom siya ug ipatindog ang imong pagkaulo sa imong pamilya. Tabangi kanunay ang imong asawa sa pagtubo sa iyang mga kulang kay ikaw man ang iyang ulo. Kung gusto ka nga mahimo nga maayo nga bana, buhata kini ug makadahom ka nga makakita usab ka og mahimo nga maayo nga asawa. Pero dili ka mo dahom nga naay mahimo nga maayo nga asawa kung ikaw nga bana dako kayo kulang sa imong pamilya. Kung masayop ang imong asawa, mauray ipabati kaniya ang imong gugma. Kung pirmi gugma ang imong reaksyon sa iyang mga sayop, mahimo kang palangga kaayo sa imong asawa. Ug mudako pag-ayo ang iyang pagsalig kanimo ug makarelax siya. Kung naa siya mga sayop, makaingon siya nga mapasaylo ko sa akong bana. Kung makasure ko nga dili siya masuko sa ako hinuon, tabangan ko niya. Dili siya mahadlok kung masayop kay makasiguro siya sa imong gugma. Sultihi ang imong asawa matag adlaw nga gwapa siya. Ug imo siyang pinangga. Kinahanglan niya kanunay makadungog ang imong asawa niini gikan sa imong baba. Basin sa una ra nga panahon nga dalaga pa siya. Karon niya minyo na 40 na, basin 30 na nga tuig ang inyong panag-uban. Nalimot na kapag sulti sa iya nga gwapa siya, basin bisan gani ang pag-ingon sa iya nga palangga ta ka, gilimtan na nimo, di ba? Gilimtan na nimo ang paghatag sa iyang mga butang pareha sa mga espesyal nga mga adlaw nga sa una nga diya pa mo sa panag-uyab nga kahimtang nga gusto kaayo niya na imong gilimtan karon niya nag-asawa na mo. Mas maayo kung buhaton nimo para nga mabag-o na usab ang inyong pagpuyo ug ma-repair kini pinaagi sa pagtinabangay ug samot na sa imong pagpakita sa imong pagbag-o. Kinahanglan nga romantika, di ba? Kinahanglan nga romantika. Kung maidara na ang imong asawa ug mausab ang iyang lawas tungod sa iyang pagpanganak, ay mabalhin gid ang lawas sa babae
ug dayon tungod pa sa iyang edad dawata lang kini ug palanggaag samot ug dikit pagsamot kaniya kay bisan baya ang imong nga lawas gakausab kini ug gakaidaran. Mga tao kita nga lumalabay ra niini nga kalibutan ug mas maayo nga makapakita nato sa atong asawa ang atong pagigugma kaniya. Ipamahal ang imong asawa diya sa matag ang sa imong kinabuhi. Mo'y buhata. Matag adlaw pag-ampu kauban sa imong asawa aron makapasalamat kamo sa Ginoo alang sa iyang gipanghatag kaninyo nga mga panalangin. Ug makaambit kamo sa kaalam gikan kaniya aron maayo ang inyong kinabuhi. Gikinahanglan kaayo nato ang kaalam gikan sa Ginoo aron makadesisyon kita ilalom sa iyang mga giya kanato. Mga igsuon, mga lalaki, mga bana, dili nato makaya kung atuang kaalam ang atong saligan. Patambag kita, patabang kita sa Dios nga mao ang naay dakong katungod sa pagbuhat sa tanan. Nya murag imposible sa atong kinabuhi pero sa iya posible. Kung maka-eskwabol ka sa imong asawa sa kini nga pulong, kung makagsinukliay ka mo sa mga pulong, panahon niya gaaway mo o kusog kayo ang inyong mga tingog, paglain ka mo aron dili makadungog ang inyong mga anak, siguro daghan magtiayon nga inana ang kahimtang. Kung naay gahisgutan dili mahimo nga maghisgot sa hinay lang. Mga tagas kaig mga tingog, ganganlan gaya na ako ni og high pitch. Kay murag tagas kaig mga tingog kung galalis nga bisan ang mga silingan makadungog. Usahay ang mga dingding panggubon, mga plato panggubaon, mga kaldero ipanglabay. Di ba nga kakakita sa inyong mga anak? Kung inana, unta dili ninyo buhaton. Bisan ang inyong mga anak, likay nga makadungog sila sa inyong panaglalis. Aron inyong makapadako ang inyong mga anak diha sa malinawon nga panimalay. Dili maayo kung inyong ipapaminaw ang inyong mga anak sa inyong panaglalis o sa mga squabbles. Ug kutob sa inyong mabuhat, ayaw pagpalta sa pagsimba aron mahimo kini nga lig-on nga naandan sa imong pamilya. Makatabang kaay kinig dako. Kada matag adlaw nga Sabado o Domingo sa panimbahon naa kamo uban sa imong asawa sa inyong mga anak nga malipayon nga gaday ug gasimba gahimaya sa atong Dios. Mubasa kita pagbalik sa Efeso kapitulo 5 bersikulo 31 hangtod sa 33 katapusan kini nga bersikulo. Diya sa bersikulo 31 hangtod sa 33 tungod ni ining maong hinungdan ang lalaki mubiya sa iyang amahan ug inahan ug makig-usa siya sa iyang asawa ug silang duha mahimong usa ka unod. 1 plus 1 equals 1. Usa sila sa atubangan sa Dios ug kini nga kahimtang matud pa sa bersikulo 32 kini usa ka dakong misteryo. Tinago misteryo. Apan ako nagsulti may tungod kang Kristo ug sa iglesia. Hinuon alang sa matag usa ka lalaki diha kaninyo kinahanglang maghigugma gayud sa iyang asawa sama sa iyang kaugalingon ug ang asawa kinahanglang magtahod sa iyang bana. Mga lalaki, ubiya ka sa imong inahan ug sa imong amahan ug makigtipon ka sa imong asawa na sa atong panahon karon naay mga bana o naay sulod sa kaminyoon sa pamilya nga nagpabilin pa sa balay sa ilang ginikanan o nagpabilin pa sa balay sa ilang ugangan. Dinhi nga bersikulo nagtudlo nga dili maayo mubiya ka ay ngano daghan niya problema
ang mahimo nga resulta kung dili ka motuman niini. Usa, kung ikaw lalaki, mubiya ka sa imong ginikanan ug makigtipon sa imong asawa. Mga igsuon, mao kini ang disenyo sa Ginoo alang sa atong mga kinabuhi ug sa atong kaminyuon. Nahimo kamong duha nga usa ka lawas. Ikaw ug ang imong asawa, usa kamo ka lawas. Dili duha. Usa ka lawas at tubangan sa Dios ug importante nga dili nimo tugutan nga makahilabot ang inyong mga ginikanan sa inyong pagpuyo kay nakalain naman mo. Ang una nimong katungdanan nganha sa imong asawa ug dili ngadto sa imong mga ginikanan. Na nakaagi ko ani nga kahimtang. Sa wala pa ko maminyo, nakabalay gani kong daan. Sa una, primero na ako, dili ko makasabot kung anong mauni tambag para sa ako ang anong magbalay daan niya. Mas maayo kung aya na magbalay kung naanay asawa o naanay mga anak. Dili na ako masabot ang may tungod ana nga tudlo ug tambag nga mas maayo kung makaapangandam daan. Ug paglabay sa mga panahon, dako gid kaayo nga panalangin ang nahitabo para kanako. Ug basin sa inyo wala ninyo masusi, pero kung wala pa mo makabiya sa inyong isig kaginikanan, dako gid na nga problema. Kay lisod na ang pagbuhat og balay kung naa na kay mga anak. Kay siguro lisod na ang pagbudget sa pinansyal nga bahin, kay naa naman kay gagastuhan. Ug ang uban pa, kung dili ka makabiya sa imong ginikanan o sa imong ugangan o nagpabilin ka pa sa inyong pamilya, siguro nga mahilabtan mo nila sa inyong pagpuyo, sa inyong mga plano. Usa man nagtudlo ang Ginoo dinhi sa Episo nga mubiya ka sa imong ginikanan ug makigtipon ka sa imong asawa. Ug ang imong katungdanan, ang imong asawa dili ang imong mga ginikanan. Ug kita nga mga ginikanan pananglitan, kung makalayo ang inyong mga anak, kinahanglan nga dili usab kita manghilabot sa pagpuyo sa atong mga anak nga minyo na. Mahimo nga mutambag kita kanila, pero kung pananglitan dili sila mutuman o dili nila gusto ang atong advice sa ila, dili kita mamugos aron magpadayon ang atong maayong pagtinagdanay sa atong mga anak nga minyo na. Giya lang ang mga ginikanan para sa ilang mga anak nga nagsulod sa kaminyuon. Maka-advise nganong dili, pero kung dili nila tumanon, diha ra tataman ang mga ginikanan. Mas maayo kung makadesisyon sila sa ilang pamilya ug mulabay ang mga panahon nga ila mabuhat kung unsa ilang gusto para sa ilang pamilya. Ug usa pa nga finishing remarks mga igsuon, kung adunay ulitaw nga mga sawa sa imong dalaga pananglitan ug nakita nimo nga dili sila kwartahan, pakaparehas ra gihapon sila kanimo nga gakalisod gihapon, ayaw sila pangayuhi og dako nga kantidad nga dili nila makaya. Kay basin magtaban hinuon sila kay dili matuman ang ilang gusto. Imbes unta ang mga ginikanan muuyon o mugiya, mutudlo nga para lang sila makagpuyo sa maayong nga kahimtang, sabutan sa insakto, nga para nga panalangin gikan sa ginikanan hinuon gilisod-lisod nato sila pinaagi sa pagpangayo. Ug dako nga kantidad aya sila makaasawa. Labi kung magtaban sila, maapektuhan kitang tanan. O kira nga mangayo kita ngadto sa ulitaw o sa mga kalalakinhan, apan dili nato pasubrahan. Ang atong tuyo mabibo sila ug makapasalamat sila. Ang atong tumong mao ang kaayuhan sa atong mga anak ug sa ilang mga kapikas, ug dili ingon nya makakwarta kita gikan kanila. Dili man gusto nato nga maayo ang isig kasayid kalalakinan ug kababaynan, makabuhat, makatambong og kasal, maayo. Walay daghang mga istorya. Murag dili sad ta malipayon
Kung kita kababayan-an, mabalitaan nato ang kalalakinhan niya, naglisod sila pag-ayo para lang matuman ang atong ipangayo. Siguro nga dili madayeg ang atong Ginoo. Mga igsoon, pipila lang kini nga mga tudlo para sa mga bana. Ug daghan pa mga pamaagi. Ug daghan pa mong masusi. Ug daghan pag itabang sa Ginoo kaninyo. Kung kitang tanan niya mga lalaki, mga bana, sa iyata mismo, mangayog tambag para sa atong pagpabaro sa atong pamilya. Mga igsuon, unta na panalanginan ka ikaw nga bana para niini nga takna o oras sa paghisgot. Hangtod sa sunod nga higayon. Salamat.